sa hugayaw hinumdumi sa ngalan ni Jesus ang manluluwas isambit ka karon namong amahan Ginoong Diyos kaluyana ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod. Mga igsoon ko diha ni Kristo, uban sa ato ang team of pastors dinhi sa parokya ni San Nicolas de Tolentino sa San Nicolas, Cebu City. Sa ato ang team of pastors, Monsignor Roger Fuentes, Father Chor Orhil, Father Cocoy Olmilia, uban sab sa mga kaparian nga mga classmates nining atong igsoong namatay nga pare, uban usab sa mga igsoong kaparian nga niya karon sa altar, uban sa banayng mamararlo, usab sa mga parokyano dinhi sa parokya ni San Nicolas, ug kamo usab nga mga parokyano nga nagsimba karon pinaagi sa live streaming, mga parokya diin kanhi madistino kining atong pari nga namatay, ug ilabi na gyud sa parokya ni San Agustin sa Santa Rosa. Niya kita atong hiusahon karon ang atong kasing-kasing sa pag-ampo alang sa kalag sa atong minahal nga si Father Ricardo Rikrik Mamararlo. Atong ihalad kining santos nga misa karon alang sa kapahulayang dayon sa iyang kalag. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato sa nga hinulsulan ang atong mga kasalanan. Nagakumpisal ako sa Dios, magagagahom sa tanan. O ganinyo mga igsoon, nga nakalapas akog dako o yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o ganinyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoong Jesus, nakasala kami, nakalapas sa imong kaanyo, kaloy kami, luwasa kami, O Ginoo. Magampo kita sa imong atubangan, O Ginoo, ang mga nangamatay buhi pa, ug ang among mga lawas dili matapos diha sa kamatayon, kundi mausab lamang pinaagi sa imong gahom. Padaling hugi ang among mga pagampo, ug dawata nga mahinangpo ng imong anak nga si Padre Ricardo, ngadto sa bakiguban kang Abraham ang among amahan sa pagtuo, ug manhawa siya sa katapusang adlaw,
ang adlaw sa panghukom, tungod sa imong gugma, linisi siya sa tanang salangayang nabuhat, samtang nagpuyo pa siya sa kalibutan, kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kinutlogikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Nasayod kita inigtunas na nining atong yutanong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug sagyud ang nagbuhat. Busa kuno na kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita nining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo, kay kinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo, kung dili pinaagi sa tong makita. Masaligon kita kaayo, o palbihin nato nga miya kita sa atong puloy-anan nining lawasa, og mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang makapimuot kaniya, bisan dini sa atong puloy-anan o dito, kay kinahanglan matubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsatagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa nabuhat maayo udawtan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Maluluyon og maayo ang Ginoo dugay nga masuko og puno sa kayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagdumala sa kanato ni nagbalos sa kanato, sumala sa atong kasalanan. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Maingon ang usa ka amahan na luoy sa iyang mga anak. Ingon na luoy ang Ginoo kanila nga madlukon kaniya. Kay nasayod sa nga giunsa kita pagbuhat, na hinumdum sa nga kita abog lamang. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang mga adlaw sa tao ingog mga adlaw sa balili. Sama sa kabulak sa uma, mubuklad siya. Ang hangin muhuros, ibabaw kaniya, og mahanaw siya, og wala ni luna. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan, ngadto sa kahangturan alang kanila nga madlukon kaniya. O gayang katarong alang sa mga anak, diya kanila nga nagamping sa kasabutan, og ninumdum sa pagtuman sa mga sugo. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang mga pulong mo, o Ginoo, magligonon ta sa among pagtuo, o gagaka sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon kamo. Naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulog bahin. Bisan gani sa mga lamas sama sa herbabuena, sa anis ug sa kanigang apan wala ninyo tumana ang labing importanteng pagtulunan sa balaod. Ingon pananglit sa hustisya ug sa kaluoy
ug sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan, mga giya nga buta. Sa laon ninyo ang bugang apan nanaa sa inyong imnunon, ang apan lamyon ninyo ang kamelyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon kamo. Gibuhisan ninyo ang gawas sa bahin sa inyong lawas, gihugasan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong lawas ug mga baso ug plato, apan ang sulod na puno sa inyong sinakmit pinagi sa paglupig ug kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhin ninyo una ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong gabi kaniyong tanan, bila sa akong mga kaigsunan nga makaparian, sa atong celebrant, atong Vicar General, si Monsignor Ruben Labajo. Mga kaigsuunan, igsuon ni Father Crick ug ang ilang pamilya, o mga kahigalaan, parokyano dinhi, parokyano kanhi ni Father Crick. Ug ang mga taga-Ulanggo nga hangtod karon si Father Crick mao lang gyapon ang kura paroko. Wa bisan siya og nasakit na, siya gyapon ang kura paroko sa Ulanggo. Mao nga sila nagsunod po nato karon ubang pang mga parokya nga na alagaran ni Father Crick. Mao nga sakit ni siyang maong kamatayon kay samtang ilubong ugma si Father Crick pagka Biyernes magsaulog sa piyesta ang iyang parokya. Wala siya kaabot sa piyesta. Gituyo nako og basa ang atong Ebanghelyo kay dako kay siya og pagtulunan alang kanato. Nasayod man ta nga kinaiya man na nato mga Pilipino, no? Ato ginang kinaiya matag-usan nato nga mas ipalabi nato nga nindot ta tan-aw sa gawas. Ang balay nindot, gani ko dunay bisita, dali-dalion nato kuha ang mga nagkatag nga mga sinina ug uban pa nga naasala aron niabot sa bisita nindot tan-awon. Or bisan gani ang atong gobyerno, kung may dagkong mga bisita, paninduto nato atong karsada, pintalan ang mga dapling balay, iapil ang mga atop na tungod sa bridge, aron uniforming tan-ahon, nindot sa gawas, pero nagkatag sa sulod. Kinaiya na natong mga Pilipinhon. Lahi ni siya sa uban nga mga tao, bang nasod, atong kagawas, sa Europa pananglitan, bati og gaw ay mga balay, karaan, murag walay pagtagad sa gawas, pero inigsud mo sa sulod, limpyo, orderly, kayo. Ako nagisulti tungod kay, maumagod ni siya ang gisaway ni Kristo sa mga Pariseo, nga naghatag og dako kaayong importansya sa mga butang sa gawas, mga butang nga makita. Apan nakalimtan nila nga dunaon tay mas importante pa ni ana ang paghatag og kalimpyo, ang paghatag og order sa mga butang sulod sa kasing-kasing. Mao kini ang gisaway sa Ginoo. Kung nato ning gamiton kining maong sukdanan man gud ni siya. Kung nato na siyang tan-awon gamiton, nya atong tan-awon ang atong kinabuhi, ginamit kining maong yawi sa pagtan-aw, ginamit kining maong salamin sa pagtan-aw, namo nga mga pari pananglitan, kamo nga mga ginikanan. So maghagit ni nato, mangutanan ni nato, unsa man ang atong gihatagan og dakong bili sa kinabuhi. Ang kanindot ba sa gawas? Ang kanindot ba sa atong hinapay? Kabag-o ba sa atong sinina? Pero atong dungog diha sa katilingban? O kaming mga pari, unsa may among gipalabi? Ang paghimo ba lang og nindot kayo mga building, bag-ong kumbento, bag-o, bisag unsang bag-o, o mas gipalabi ba namo ang pagmugna
sa katawhan. Bag-o ba nga kasing-kasing ang among gipanghinaot? Nya, kung ato ning gamiton nga sukdanan diha sa kinabuhi ni Father Rick, makaingon gyud nga mura makapasar ni si Rick, si Father Rick, no? Kami, si Father Ruben, si Monsignor Ruben, ako, si Father Sep Dere, Father Edmar, kami mao'y classmate kami, dungan kami pagsud sa seminaryo. Pila na pas pariaw suryaw ha? Kaming mga classmate mi. Pero daghan kayo mi, 30 mi kabuok pagsugod. Kapin. O niya ang nangapari na mo, niya itong 1994, 19. Mao nga among gitawag ang among kaugalingon nga 19 in 94. 1994, 19 in 94. Kauban po namo si Father Budi Likanda nga taga dinhi po si Samuel. Mga karon si Father Rick nga niyamatay na, siya ang ikatulo sa among classmate nga si Buano nga nag-una namo. Si Father Lito Dilmar, si Father Budi Likanda nga taga diha pod sunahan, ug karon si Father Ricardo Rick Mamararlo. Nya kay nagkuyog mi 1984 pagud mi nagsugod og kuyog-kuyog. No, 1984 nagkailanay mi ug si Father Rick kuha gina siya. Kuno na may usa ka butang ato tong gamiton ang sukdanan nga akong giingon, makaingon kita nga si Father Rick dili kay siya naghatag og dakong bili sa makita sa gawas. Okay, na atong tan-aw niya, pero tilagi ni pagkasimpulan ni Father Rick, no? Oh, gikan sa iyang pagdala sa iyang kaugalingon, gikan sa iyang pagsinina, sa iyang sinultihan, simple ra gyud kayo. Nga gikan mi na pare, wa gyud mi nakakita nga nitambok ni siya. Isamot na ni siya kadaotron, no? Wa gini siya mo agig katambok. Nakaingon na gud mi nga di ba kani siya bitukon? Bitaw komedya lang, no? Mas Rick diha, no? Pero mo gina siya, yun ang nakasimple ang kinabuhi. Ug kanang pagkasimple siyang pagkakinabuhi, nagpakita lang na siya nga iyang kasing-kasing wa mahigti diha sa mga butang sa gawas. Wa diha. Ug kanang iyang maong kasimple, makita na diha sa iyang pagpuyo. Ug sa iyang nga namatay siya hangtod karon nga kabus gyud kaayo nga pari. Kabus nga pari nga nagmanggihatagon hangtod sa katapusan. Mao nakag-istorya ko ganina sa iyang pagumang iyang manghod nga nig uban gyud niya si June, kamo iyang kauban dito sa GP2. Uban niya guway katulog kay pait kayo ang mga katapusang mga adlaw, simana ug buwan sa kinabuhi ni Father Rick dito sa retirement house. Apan gikan kaniya akong nahibaw-an nga hangtod sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi, nagmanggihatagon siya. Nagunahuna siya dili siyang kaugalingon. Nagunahuna lang gyud siya kanunay sa uban. Mao nga makaingon ko nga si Father Rick gipanindot niya dili ang makita, gipanindot niya ang sulod sa iyang kasing-kasing. Mao nga Rick, kabusman ka, apan hinumdumi, tinuod gyud na ikaw ang pinakadato namo atubangan sa Ginoo. Kay ang kamatuoran mao giingon sa in English, what we have, what truly belongs to us are those that are given away. Maoranay atua, ang tinud-anay nga atua, kadturang atong gihatag. Ug Father Rick, kay gihatag manimo ang daghan kaayo, imuha ni atubangan sa Ginoo. Iampo mi nga naningkamot pasad nga magpanindot sa among kinahiladman aron kami usa ni ana kaadlaw mahimo usab nga dato atubangan sa Ginoo.
Amen. Manindog palihog. Magampo kita alang sa atong igsoong namatay ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga miingon, ako maong pagabanhaw ug ang kinabuhi. Ang tawo nga nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanang buhi ug nagtuo kanako dili gayud mag-antos sa kamatayong dayon. Madag pangamuyo muingon kita, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dunggang among pangamuyo. O Ginoo, mihila ka sa kamatayan sa pinagang Lazaro, hupaya kami sa magagool, kami pangayo puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Gibanha mo ang mga matay at ihatag sa migsuon ang kinabang tunay, kami pangayo puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Gisaad mo ang paraiso sa nagbaso ng kawatan. Daday ka namang suon sa kalipay sa langit, kami pangayo puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among Ginudungga ang among pangamuyo. Sa agbunyag na ang magsuon, gihugasan o gidiyog sa kaluwasan, tipon sa mga santos, himo sa mauban, kami pangayo puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Sa imong lawas og dugo sa gilig-on, hatagi sa gluna sa gingari ang ligit nun, kami pangayo puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Agaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa migsuon, ang pagtuo mahimtang among kahupayan o kinabang tunay among kalauman, kami pangayo puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita, o Ginoo dungga ang among mga pagampo alang sa among igsuon nga si Padre Rick nga patay na. Pasaylo ang iyang mga salaw, dala siya nga nasa kahingpit sa pagluwas kaniya. Kini among gibangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart. Here is my life. Here is my soul. Here is my whole self. I am for you and you alone. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapusulanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Makagagahom nga Dios, itugot nga ang imong sulugoon. Si Ricardo nga pari, tungod dining santos nga mga misteryo, kanunay untang magsudong sa matinaw sa mga butang sa dinhi pa sa kalibutan, nga iyang gidumala pag-ayo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginuman na kaninyo, Manausap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Diha kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagabanhaw, misidlak alang kanamo. Aron ang saad sa maabot nga kinabuhing dayon, maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo, ang kinabuhi mausab apan dili matapos. O ginigkatuna sa mong puloy-anan ining kinabuhia, ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit. Ug buos sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaan, sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos ngayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa magpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mibikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kabi diya sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose among obispo, kaabang niya mga obispo ug sa tanang mga obispuhan ug mga kaparian. Inomdumi ang imong anak si Padre Rikrik, imong gitawagi kani kinabuhi uban ni Father Sammy Bodilicanda o ni Father Joselito Del Mar nga imo nga mibiya na ni mga kalibutan nga kanimo gikan ni sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw sab sila uban kaniya. Nung dumiusab uban na mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, kang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto samahan. Atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ibakita tang timaan sa atong panaginig sa unay. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa sala sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard
manindog balihog. Magampo kita. O Ginoo, si Ricardo nga pari alagad nimo, imong gihimong tighatag sa imong mga misteryo, sa dinhi pa siya sa yuta, diha sa langit, nagbawas siya sa dayag nga kamatuoran, karon nga amo na nga nakalawat ang makaluwas nga sakramento, kini among gibangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manlingkod sa makadiyot. Sa ngalan sa mga kaparian nga naordinahan sa tuig 1994, kami nga mga classmates ni ining namatay nga pari Father Rick, Father Edmar, iya mga classmates, Father Eduardo Marceliones, Father Seth Eleccion, Father Aurelio Carol, Monsignor Roger Fuentes, sa kinasing-kasing mapasalamaton kaayo ninyong tanan. Ngania nakigduyog sa kasubanan, sa pamilya, ingon man sa simbahan, tungod sa pagkawala ni Padre Rick na nga isip alagad simbahan. So salamat sa ato mga kaparian, una sa atong team of pastors, sa ngalan ni Monsignor Roger. Salamat sab namo nga doon ni Father Chor Orhel, ni Father Kokoy Olmelia, unya sa mga kaparian nga naa dinhi, Father Fulton Barga, Father Rodel, Father Roldan Tayaktak, Father Japhet Yonson, Father Earl Sevilla, Father Neil Cortez, Father Jomon? Ingon man ni Father Monsignor Joe Montosilio, na ba? Pasalamat sab namo sa Banayng Selma Caniedo, ni Dailomin o ni Domi ni Sir Billy Caniedo, kay dako sa ni silag tabang sa labi na ni Father Rick sa ilang pagapari. So nagtabang gini sila nga banay ug kaninyong tanan nga ni aron dinhi. So ang ato ani nga gawas nga ni ata nagampo karon ini higayuna, magampo pa ta sa mga umaabot pa nga mga adlaw para sa hingpit nga ganti ni Father Rick ato sa langit, atong pangayoon sa Dios. O human ining misa musunod ang responso. Nahitabo nga usara ka gabi ang ato ang pagbilar tungod kay lagi ni ata panahon sa COVID, panahon nga kita gi kwarantina pa. Mao nga protocol sa ato ang DOH nga dili dugayon ang mga wake masses or wake mga haya. Mao nga karon ra usara ka gabi midisider ang atong obispo ug tungod sab nga lagi sa ubang mga pizza na asab siya ay mga schedule na nga misa. Mao nga midisider ang atong talahorong obispo uban sad sa pagtugot sa kabanayan nga ugma ilubong na si Father Rick alas 10 sa buntag ang misa dinhi gihapon sa maong simbahan og adto siya pagdadon iyang patayng lawas ilubong yang final resting place sa menteryo sa Calamba nga sakop sa parokya ni San Nicolas. Busa katong makahimo sa pag-anhi, gidapit ang dili na bisan sa live streaming na lang musimba ug ang tanan nga nakailan ni Father Rick
sa pagampo, gidasig sa pagampo alang kaniya. Manindog palihog. Ang ginuman na kaninyo, manausap kanimo, manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ihangyo ang mga kaparian mo, sunod ang responso. Inabot ng pagkabagal.